Pipila ka lugar sa Cagayan de Oro City ug ubang bahin sa Mindanao gibaha tungod gyapon sa walay puwas nga pag-ulan. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, tulo ka mga bata ang patay ug usa ang missing pa. Human nga maanod sa tubig baha sa Cabadbaran City, Samtang Kauswagan National Highway sa Cagayan de Oro City ug ubang parte sa Mindanao ang gibaha tungod sa sagunson nga pag-ulan. Tulo pa lang sa upat ka mga bata ang napalgan sa mga search and retrieval team sa Cabadbaran City Disaster Risk Reduction Management Office. Human naanod sa sapa sa Purok Dalas, Barangay Mabibi sa Maong Syudad. Namasul kuno ang mga bata sa sapa nga nag-edad siyam, 10, 11 ug 13. Apan ulahin na nilang nabantayan nga kalit mibaha ug naanod sila. Ang kalit nga pagbaha epekto sa LPA ni adtong nakalabayng adlaw nga nagpaulan sa daghang parte sa Mindanao. Sa Cagayan de Oro City, daw nahimong sapa ang tulo ka lane sa Kauswagan National Highway diyang misaka ang tubig tungod sa way puas nga pag-ulan nga nasinati sa syudad sukad pa Miyerkules sa gabii. Bisan pa man sa pipila ka proyekto nga gihimo sa DPWH Region 10, wala gyapon nasulbad ang problema sa baha dinhi sa Kauswagan National Highway. Usa sa hinungdan kining mga basura nga anaa sa kanal. Busa pinaspasay ang mga personay sa DPWH sa pagkuha sa mga basura nga mibara sa ilahang mga garbage traps aron dunay gawasanan ang tubig baha. Problema gayud kuno sa lugar ang drainage system nga wala pa mahuman tungod sa pondo nga wala pa ma-release. Sa pagkakaroon ongoing pamangyud ta, so dili pa gyud connected ang tanan nato nga drainage system, especially sa may kauswagan nga area. Do naatay na kumpleto nga section, but ang mga connecting papud ana niya dili pa pud gyud mo lahos dito kung asa gyud ang ato ang outlet. Pipila sab ka parte sa Barangay Lapasan ang gibaha tungod gihapon sa way puas nga pag-ulan sa syudad. Makita ang kusog nga sulog sa tubig baha sa dalan nga miresulta sa pagkakulgot sa dagan sa trapiko. Samtang sa Iligan City, tungod gihapon sa way puas nga pag-ulan, misaka ang tubig sa Tubod Bridge sa syudad. Sa Facebook Live ni Baser Manguntawar kagabii, diyang misaka ang tubig sa sapa ug halos milapaw na sa tulay. Gisulod usab og tubig nga may dalang lapok ang pipila ka mga balay palibot sa lugar ug gilayong gipang rescue sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang mga natrap nga residente. Sa paghubas sa baha kaganihang buntag, mga balay nila Marites Rakmat ug Abdul Haim Ubinay mo'y pipila sa mga naapektuhan. Kakulang sa disiplina kuno sa paglabay og basura sa tamang lugar mo'y hinungdan sa baha. Kaning imburnan na kung dili nilabayan og basura, dili mo na ani nga dili makagyan tubig. Bisag gamay nga tubig na muba diri sa Santa Lucia tungod sa kaning kaning agianan sa tubig. Ang among obserbara ng kada mang kanal, pag muawas gani ng tubig sa kanal, diretso ginahot paingon diri sa among sulod. Mo gyud among timan-an. Sumala sa pag-asa nga ang nasinating pag-ulan sa dakbayan ug ubang parte sa Mindanao, epekto sa severe thunderstorms. Gipahimangnuan ng publiko labi na katong mga ana sa low-lying areas nga magpabiling igmat ug magbantay sa mga posibleng flash floods ug landslide. Walay weather disturbance, walay bagyo, walay low pressure areas sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Severe thunderstorm may hinungdan nga dunay na sinati nga kusog pagbunok sa ulan kaganinang buntag. Real dinhi karon sa Cagayan de Oro City kamatikdan nga hinay-hinay nang mihubas ang tubig baha sa mga kadalanan. Apan kamatikdan ang madag-umon nga kalangitan busa tambag sa otoridad nga magbantay gihapon sa mga posibleng kalit nga pag-ulan. Real. Amping ug daghang salamat Cyril Chavez.